Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni BB Omega Flores no. Sa dili pa di ay akong basahon ning naay pipila nga nag-comment no si Len Sebmen. Thank you kayo idol. Away sa payano Len Sebmen. Salamat kayo sa pagpaminaw no og kang Sara Tihano, salamat kayo idol no sa pagpaminaw. Sara Tihano, thank you kayo idol ug kang Boni Sisiban. Salamat kayo idol ug dako kayong tabang namong mga OFW sa imong pag-post kung makalingaw nga mga drama kay mawala among ka homesick kay malingaw og paminaw again. Daghang kayong salamat idol no from listener of Saudi Arabia. Okay, salamat kayo no. Boni Sisiban no og shout out po ay sa mga anak ni Boni Sisiban no, si Samantha, Shahani og si Hans. Salamat kayo no idol ug paminaw no. Ug kang Daniel Habuan, salamat kayo no Daniel Habuan sa pagpaminaw no. Ug kang Saidi Kanyeti, salamat bossing sa part 19. Naghihapon maghuwat ni si Sumpay. Okay, mo na siya no ang part 20. Salamat kayo no Saidi Kanyeti sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw ug ilihog ko og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung nakibagong i-upload no nga mga sugilanon magikan sa aming drama. Ug karon dito maglangan ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni BB Omega Flores. Part 20 na tanong mga ka-listeners. Dali ra kayo no. Kat-katon to ang lang. Hello, magandang umaga. Unsa man na ba? Tanawa. Kaila ka? Hala. Siya lagi na. Babe, unsa ipasabot ini? Ngano din eh? Ha? Babe? Shh. Relax. Relax. Unsa? Shh. Mga ono na ta, okay? Then, kuyogon di ka dito niya. Babe. Sige na, na. Mga ono na ta, okay? Wa ka ganahi sa food? Di ko mahimutang. Relax lang lagi. Unsa ano ko pag-relax? Sige na. Magdali tagkaon. Sasakyan na natin kapasabton sa tanan. Ay, sige na ba? Kaon na ba? Pahungit ka? Ikaw ang nagpakidnap ni Kulot? Yes, babe. Babe. Ang bi. Kapoy na kayo ng imbestigar, uy. Yawa pa mahibaw kung kano sa amang human. Kapoy na kaayo, uy. Mas mayo ng pick-upon siya o patog-anon. Pero... Yes, nahibaw ko nga supak nas balaod, no? Pero, babe, don't worry. Wa siya unsaa. Mayo rin ang kahimtang. Wa sa dako sige pa-torture. Kwarta ra akong gipalihok o gamayng hulka-hulka. Oh. Ako naman kung taning i-surprise nimo pero nianhimang ka. Nasurpresa na bitaw ko. Next week, doon na naidakpon ang mga pulis. Nitong ka na siya kinsay nagsugo niya? Si Lance. Oh. Na-shock sad gani ko, babe. Unsa man, naibaw ba si Kulot nga ikaw ang nagpa-pick up niya? Wa. Okay, mayo. Pero, Pero unsa man? tagaktak sa akong savings, uy. For sure, masukog gid si mami na ako, ani. Pero bahala na. Ang importante nga masulba dayon. Hassle kay mga pulis, uy. Hasta private detective nga gihire ni mami dugay kayong resulta. Private detective? Yes, no? Nag-hire si mami og private detective og muhimo og separate investigation. Ang yan tuyo is to clear her name kay siya man ang akong prime suspect, di ba? Pero, dugay man ang result. Gihasula naman ko. Wala may kalainan sa investigation sa flood control nga ambot kanus sa pamahuman. Mao nga nilihok og ako.
O, di ba? Dali ra. Babe, di lang tamo dayon og ato ni Kulot. Ha? Nga naman. Di iko kapugong. Magwata lagi ko sa result unya ini. Okay. Di na lang sa kumato. Salamat, babe, ha? Salamat ko kayo. Si salamat ko taon. Pabayad ko, no? Uy. Bayaran kita ka, babe. Pinatanan mo gasto. Soldehi ko. Joke ka, uy. Ngano ko tang mubayad man ka nga, wa ba ko di mo sugo, ah? Ako ning own initiative. Kahilakon man ko, babe. Oh. Wa mo ko mag-expect na imo ning buhaton. Ingon, anak, ti kakalab. Uy, hala. Nihilak kit lagi ka. Uy, ayaw hilak ba? Na, kahilak ko na lang sa noon ko. Salamat, babe, ha? Salamat ni kayo. Unsaon ka di ka pagbayad sa? Pakasli ko. Kaya 1 month. Sure. Pakasal di ka. Seriously, babe. Maora na akong pangayoon ni mo. Nga imo kong pakaslan someday. Nga dili na ka mangita paglain. Promise, babe. Diig ko mangitaglain. Maora na akong gikinahanglan, babe. Ang assurance nga ako ra gyud imong minyuan. O kinahanglan nga imo ginang tumanon. Kay kung dili, nibaw na ba gyud ka nako. Kailan na ba gyud ka kun unsa ko? Promise gina ko, babe. Promise. O garon, mutuo ka? Pwede, pakasal ta karon dayon. Balag mo sa mami na mo. Anong katawa mo ka? Seryoso, goy. Ay, katawa. Ganon katawa ka ba? Ang ahang, be. Ingon man ka kakaroon dayon ta pakasal. Pwede day na. Di. Di, uy. Civil man. Di lagi pwede. Ang di. Basta mao na to, ha. Ni-promise na ka. Nga dili na ka mangita paglaing pakaslan in the future. Ako ra, o wa na lain pa. Hilumon man kay ka. Di lagi ka masulti ni Tiyo. Bahay ni Kulot. Makalitan niya. Mas stress niya siya. Di ba unta ka gustong pauli? Okay ra, Choy. Okay ra. Gihawiran ka ni Altia? Waraman. Doon na pa man siya yung mga importante nga giasikaso sa good. Naghikay na siya para sa iyang pag-eskwela sa lang nasod? Ha? Oo. Mao tingali. Waraman siya musulti unsa. Salamat siya, ha? Sa unsa man? Sa pagdani mo na ko din sa syudad. Wala ko magdahom nga makita din mi. No problem. Why problema? Tiyo, anak gini na sa? Sa man? Kuan ba, basta true love? Doon na ginay mga sakripisyo. Di gina ni mo true love si Ma'am Violeta, Tiyo. Ha? Nganong napunta naman sa dang istorya din rin ako. Sorry, Tiyo, sorry. Mag-isyo taglain, be. Mo ba? Oo. Salamat kayo, SP1. Atlas, naagyoy kalambuan. Sige. Muan hamin ni Bimbo sa presintoon niya, sir. Dili lang una sa presinto? Sige. Asa mata magkita, sir? Okay. Okay, sige, sir. Salamat kayo. SP1. Bye. Tiyo? Bibo. Mayo kay niya ka. Good news. Ha? Ano man, Tiyo? Bago rin nanawag si SP1. Nakita na si Bimbo. Bimbo?
Ako mas bimbo, Chok. Ay, si Kulot di ay. Nakita na si Kulot. Ah, Huwag ka na makurat. ha? Usa? Nakita na si Kulot, Chok. Kanahan mo sa diini, oy. Wala ba ko magbinuang? Nagtinanong mo sa ko, Chok. Nakita na si Kulot. Uy, nalipay ko sa maong balita, Chok. Basta kay mo na. Nakita na si Kulot. Ug tuan na siya sa kustodiya. Good. Very good, Detective. This is a very good news. Okay. Okay, Detective. Sige. Sige, salamat kayo. Ako na unyang i-transfer sa imong account ang remaining balance sa imong fees. Okay. Sige. Okay, salamat pag-usab. At last, maklear na unya ang akong pangan. Makatog na kong tarong ini. Paibaw undi ay nako si Althea. Oh, lagi. Matubag na ko. Subaas rin sa cellphone na, uy. Mami? Hello, Mom. Althea, good news. Unsa man? Tuwa na sa custody sa mga pulis si Kulot. I know. You know? Yes, Mommy. Kinsay disulti nimo? Si Bimbo ba? Nahibaw na dahil sila? Dili si Bimbo, Mom. Kung dili si Bimbo, kinsa man. Confidential matter pa man eh. Makurat gid ka, Mom, kung mahibaw ka. Diretsuhan na lang gani ko na. Kinsay disulti nimo? Why ni sulti na ko, Mom? Pagtarong gani, Althea? Ayaw gani ko pinuangi? Wa man ko magbinuang nimo, ma'am. Seryoso man ko. Pues, klaro hagiusan nimo pagkaibaw nga tuwa na sa custody sa mga pulis si Kulot. Nga unta, confidential matter pa man eh. Siyempre, makahibaw gid ko, ma'am. Kaya ako man na nag-turn over kang Kulot sa mga pulis. Unsa? Unsa ikaw? Pasabda ko, Althea. Pasabda ko! Basta, mag-istorya raw niya ta, ma'am. Muari ka? Kung madakpa na si Lance, muana na ko. Oh. Kung wala ka lang tuyo, mami, babay na. May lakaw pa ko. Oh. Bye, mami. Althea? Sa may buot ipasabot niya. Ganun na ibaw man siya. Doon na ba ko'y wa mahibaw nga gibuhat sa akong anak? Doon na ba? Aray! Kasakit! Ganong paantos mo kayo mayo ini. Ganong di naman lang kumpat yun. Kasakit. Pero di ako pwede matay. Wala pa ako makuntinto. Kuwang pa ang mga nangitabo. Aray! Aray! Mga pulis. Unsay, ganong. Muslams, may mga pulis nang kita nimo. Unsa? Gidakop na si Lance. Oh, ha? Wadto ka? Dili, Chok. Pagkapyan siya ramasab na. Mau bitaw? Dila ni mo sudyaan? Mo dinay ra maghapon na, Chok. Maugyod. Labi na nga doon na siya alibay. Na masakiton siya. Mau gyud. May nanuwag di mo, Chok. Hello? Mau ba? Okay.
Sige. Salamat sa pagpahibaw. Sa dito. Sige, bye. Si Lance, gida sa ospital. Ha? Uy. Nausab akong nauna, Cho. Ha? O sa'yo, buti may pasabot. Tuwam siya sa ospital. Wadto na ako. Aray, mga wa mo'y kaluoy. Nakakita mo nakantos ko sa kasakit. Inyo ba yun kong ibusasan? Dili pa man ko convicted. Suspect pa man ko. Pwede naman ko makapiyansagod. Aray, kasakit. Aray. Sir, dagdagan ni pusa, sir. Maluoy mo. Masakit ton ko. Aray. Sir. Sakit? Luya ni mo tanahon eh. Babay, bimo. Ray, inang polis, bay, inang doktor, bay, ibatang pusas. Sakit kaya akong lawas, bay. Anong gigani man ko nila? Ray. Pangutan ang imong kaugalingon, Lance. Bay, ngano ha? Nito ka ba sa... Bay, anong gigani man ko nila? Ray. Pangutan ang imong kaugalingon, Lance. Bay, ngano ha? Nito ka ba sa ako nag-ingon? Ibasang ilan ako. O ako sa... Nakuha na sa mga pulis ang mga konvo ninyo ni Kulot, Lance. Dili ka makadinay. Bay, angkon nga, dili ma-prove sa korte nga sandaan ko. Hinusindi paghihapon ko. Bitaw. Tinawag. Ay, Pero dili man about sa nahitabo na ko ang nakapusas nimo. Ang mga drogas nga nakitaan sa inyong budiga sa bugas. Unsa? Og apil na sige kumpisal ni Kulot, Lance. Aray. O ngayaw ka tinga, nganong gipusasan ka. Bisan niya ka sa ospital. No. Wala ni mo tarong nagbasa ang imong waran? Nagtuo ra kang ang bahin ras pagkulata nako ang imong kaso? No. Imposible. Tumutubo ra ni. I-frame ra ko nila. Mo day nga gidistansya nimong imong kaugalingong pamilya, no? Kay naa day kay mga dagkong kabuang. Dili ko mutuin eh. Di ka makatuo nga ikanta ka ni Kulot? Dili di tinuod. Nagtuo kang nagdamgo ra ka? Wa ka magdamgo, Lance. Og wa ka mag-imagine. Tinuod ning tanang nahitabo nimo. Og nahibaw ka kinsay nakapatug-an ni Kulot? Ako, Lance. Babe, Dili ka makatuo? Well, mao na siya. Ako'y niliho kay hinay kaayo ang uban. Og sakto ra sad gid kinabuking ka nga nagnegosyo sa daykang illegal drugs. Ayaw mo to. I-frame up ra ko nila. Gibasagin lang ra ko. Isulti lang niya nas korte. Altia, baby mo. Tabangi ko ninyo. Friends na, di ba? Tabangi ko ninyo. Friends sa imong mata? Nindot magani kay kasagpaon og bali-balik karon? Pero dili na lang ko kay matiwasan na unya ka. baga ang kabuang mo ba, no? Abi mo gina kong tinud-an na itong imong pagbago. Mayong pagkasod mo sa imong bulsa, rak. Bay, ayaw mong tuon ni Kulot. Maghilom, Lance! Ikaw ba masagpaan sa magikaroon ba? Dili ka na makadinay. May pagmutogaan na lang kas tinuod kay bistado ka na. Mo dinay lang gyapon ka? Lance, maluoy kasi mong kagoy. Ikaw mismo kahibawon si tinuod. Nanakas ingon ana nga kahintang. Mamakak lang gyapon ka? Mauna. Wa gid gihapon ka makonsensya nga luoy na kayo ka? Matiyan na lang ko ninyo! Matiyan na lang ko! Aray!
man na siya, babe. Magawas na nanta. Tawagon na itong doktor. Tara. Kaunog tarong, Altia. Gikan pa man di ka sa biyahe. Thank you, Uncle. Wa pa gini ka muhapit sa inyo, babe. Wa pa, babe. Nidiritso mo ko sa ospital. Pumani mo kaon, pauli na sa inyo. Sige. Biyaan sa tamo ha. May buhaton pa ko. Nganong ako na may nagkaon? Ikaw lagi wa. Dagan maning food. Para imo lang na. Wa mo gigutom. Kaon lang kog apil kod. Be, hungitan ti ka, be. Ako ra hungit mo. Ako ra ba? Ako lang lagi. Okay. Nga. Ah. Mao kanina suyaan ni Lance na ko. Wa mo kita makapangutana niya gud. Nganong iya kong gipakulata. Unsa man nato pagpangutana? Nga ni dunay manggid siya. Mao lagi. Sa tinuod lang, no? Wa ba ko makontento. Ako sa gani. Pero nakakita man ta sa iyang kondisyon. Murag sakto naman tingali tong silot niya. Grabe niya, uy. Wa manggid siya remorse. Deny to death manggid gihapon. Kalbi na ta siya. Di na nato. Labaro na nga tong utok ato niya. Ang importante, nadakpa na siya. O di siya makapiyansa tungod sa drug issues niya. Hinoon sad. Kaya kung sa imo lang kaso, makapiyansa man siya. Maayo rin kita nga ako ang ni-handle di kulot. Wa masaya nga akong nagasto. Doon, babe. Kay ba si Ma'am Violeta about sa imong gasto ini? Wa lagi. Hala, unsa na lang kung may bawa siya. Wala siya mahimo. Human naman. Sigurado masuko yun siya. Bahala na. Haskas ha? Haskag unsa. Haskag pabayran niya na ako tanan nimong nagasto. Ako man tong kwarta. Oo, pero posible gapon nga iya kong pabayron. Hinahinayan lang ako bayad niya. Installment lang. Pwede naman sad ko ni mong bayaran. One time nga sayon ra. Ha? One time? Diba, ko ka G. Imo kong pakaslan. Alde ya? Wa na sa kakapingog. Kasugtuno na ba ako? Sige dayon. Magminyo na dayon ta. Sige na. Hey. Chill lang. Kibaon ako eh. Dili gapon ka. Babe, maabot ra lagi niya tadi, ha? Kalma lang, good. Kalma na kit bitaw ko. Dili bi ako ingon ani. Sa una baya ganahan ko nga diha dayon. Kay ba ako? Mabitaw nga. Samot na gano'n akong love ni mo karon. Kalma na kayo ka. Buta naman ko. Tawa man ka? Basta mo ingon nagika na ba? Malingaw gigo. Kanang muingon ko nga buutan ako? Tinuod man good, buutan naman gid ko. Lagi. May mula list ni mo ana. Tiwas ang tagaon. Aron inigaw man. Ihatod tigas inyo. Sure ka? Bisan og naa si mami? Oh. Okay. Hungitin ako tiwas. Oh, hi, Mom. Mayong hapon, ma'am. So, babe. Maayong hapon. Ayun na. Igurom tayo gihatod. Muanin lang niya ako next time. Okay. Ma'am, ando na ko. Sige. Unsay sakyan nimo? Naray doon ang tricycle. Sige, ando na ko ha. Bye. Bye.
Magsulti ta, Altea. Magsulti ra, ha? Tingaligi mo kong awayon. Magsulti ra. Okay. Mitagad na mo? Nitagad naman. Civil nga tinagdan. Digit pareha sa una, Chok. Makamisad ba yato? Mas pinangga pagod ko niya kay ni Altia. Ay, makasakit sa dughan eh. Hinoon, layo ra ning ako kaysa imo, Chok. Mas laom nang gidunta inyong kasuod, bisan wa pa mo'y relasyon. Pero karon, wa na gid mo itagdan eh. Nanadamas ako. Mo ba, Chok? Di na pare sa una nga sakitan ko maguna-una. Karon, wa naman. Mo ba? Hmm. Naka-move on na gid ka. Nakaamgo na. Sa ato ba day? May chance na ding uban ni mo, Chok. Ha? Kuyawan, Choy. Kuyawan ka, Chok. Uy, tingalig na sa kay imats-mats na ako, ha? Dila sa ko ana, Bimbo. Oh, ano man? Di ko ganahan na, eh. Mas may na natural lang nga buabot kong doon ang magani. Dili tungod kaya ng tupo-tupo, mats-mats. Luoy, manggod kayong babae, anagod. Kaya magdahom. Kung dili sa ko gusto, nga maahat na lang ko. Okay, Chok. Okay. Gets. Mauna siyang nahitabo, ma'am. No more, no less. Hey, nagsabot na ba ito nga dili ko ni mo awayon, ha? Pero, for God's sake, Altea, ngano nagasto ka man in town o ingon anak ka dako? Ngano naging mo pa man yung kaglakang, nga unta, nahibaw ka naman, nga nagpaimbestigar na ko. Nagdoble nga tong gasto. Alangan, B. Hinay man kayog resulta imong investigation. Mura na makagipangwartahan na yung gihire nga private investigator, we. Oh. Kung wapa ko'y gihimo, dugay pa madakpan si Lance. Og dili pa mahibaw-an nga na-engage na sa disya sa drugs. Ugwa ka maguna-una, nga mas musamot na noon ka delikado karon ang sitwasyon. Ma'am, dili na nako problemahon, uy. Og dili ko angay ma-worry pa, ana. Kay limpyo ang akong gibuhat, mami. Maobitaw nga dako ang akong gasto kay way sabit. Ha? Sigurado ka? Nagtuo kang solo ra na ni Lance ang drogas? Ha? Naana siya mga koneksyon nga wa ka makaila. Mami, ayaw na lagi nagproblemaha. Ambot ni mong babayhana ka. Mayon ka lang nagdili na ko problemahon? Ang angkay wa pa man na mahitabo, mami. Mom, just cross the bridge when you get there. Okay. Pero how about the money you spent? Oh, what about it, Mom? What about it? Mangutana ka pa? Mag-save na sad ko balik. Ako tong kwarta, Altea. Ako tong kwarta nga gitigom para nimo. Okay, Mom. Motrabaho ko. Ha? Dili ko mo pa dayon pag-eskwela abroad. Aron dili na ka makagasto pa og dako-dako. Motrabaho ko, Mami. Oh, Paminaw, Ma'am, ha? Prangkahay lang. Imo kong pa-eskwelahon abroad para malayo ko ni Bimbo. Pero pwede na pimuapa si Bimbo na ako. Maka-afford na ba siya, Mom? oh. Think about it, Mom. Excuse me. My God. Tinuod ba ning tanan? Ang akong anak, nakauna-una sa pagpanarpaho? Aray! Aray! Tinuod ko di. Huwag ko magdamko. My God! Huwag ko kibaw. Unsaon sa pag-react. Seryoso ka siya nga manarbaho? Seryoso ka ang akong anak? Yes, seryoso ko. Nagtuo ka nga, nag-joke ko? Pero, unsa ba ang trabaho ang imusulan? Unsa ba imong nahibawan? Wow, ha?
Imo kong gi-underestimate? Wow, eh. Underestimate good. Ang ako lang ba, pwede naman day ka mo trabaho sa mong mami. Di ba may negosyo man mo sa syudad? O sa academy? Oo, pwede kayo ka. Pwede. Pero, ngano day, umanon lang ginoona ni mong imong college. Doon na lang sa ko'y gustong i-prove sa akong self. Mao nga naka-decide ko nga muundang unag eskwela for 1 year para mo trabaho. Unya, musugot si mami ni mo. Sa musugot sa dili, naka-decide na ko. Di gyapon ka obedient, ana, babe. Oh. Di ba? Nagsabot na mata nga, itodo na gid nimo ang imong pagbinutan. Og, usaan na, mo ang pagka-obedient. Labi na sa mong mami. Babe, kay ba ako? Lisod magpakabuutan. Pero, kaya na nimo, babe. Okay. Ani na lang. Mag-working student ko. Ha? Hey, nangluspad bang kog ka, mama? Okay ra ka? Althea? Mama? Inom mo na. Okay na ka? Oh. Ibalik ng kolor sa imong naong. Ganina kiluspad ka, ayaw ka. Althea, can we talk seriously? You sure, mama? Usa day nahitabo nimo? Ha? What do you mean, ma'am? Murag wa na ko makailan nimo. Dili na ikaw ang Althea nga akong nailan. Grabe, sadoy. Unsa di ko nasaliban? Mami, ako rin gihapon ni. Doon na lang mga changes. I'm changing for the better. Oh. About sa akong decision nga mag-working student ko, I'm serious, Mom. Ha? And I just hope na imo ko suportahan, Mami. Para ni sa akong well-being. Maybe, ni-grow na lang gid ko. Ni-mature na. So, asa ka man narbaho? Wa pa ko makadecide kung sa academy ba or sa atong business sa syudad. Okay. Seryoso ka man gyud ka. Adto ka na lang sa syudad. Dito ka mo trabaho og mo eskwela. Mo-resign na lang sad ko sa academy aron matutukan ti ka. No, Mami. Dili ko ganahan, ana. Ha? Unsaon man ako pagkat-on kung magtutok gihapon ka na ako, Mama. Okay. Sa syudad ko mo work og may eskwela. Pero dili ka manghilabot nako. Oh. And I hope nga dili na ta mag-argue about ani, Mama. Althea, mangutan ako. Unsa man? Nganong imo maning gibuhat? Di ba natubag naman na nako, Ma'am? Ni mature na lang gid lagi tingali ko. Buot ba nimong ipasabot? Nakalit lang ning nasud sa imong huna-huna. Huway nagtukmod nimo nga buhaton ni. Actually, do na, Ma'am. Oh. Gusto lang kong manaog sa langit kay imong gibutangan nako, Mami. Unsa? Ayosay pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton to ang langit. Palihog ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.